worth it. Si Maria gisulong ni Marjorie, kay ang food package wa bayri, kay ang order nga 18k ang presyo, 9,800 ang resto. Unya dito sa party ni Maria, naglalisay silang duha. Si Marjorie hapit pa mayabi sa iskabitsi. Ang ilang lipay-lipay nahimo noong away, kay ang ilahang sudan wala mabayri tanan. Maungwa niya bayri ang tanan nga putahe, kay ang ilang food package dili worth it. Maong pagbantay-bantay mga mangumbirahay, basig human o kaon apil niya mus pabayron. Katong naapay kulang sa ilang mga utang, basig ka muna sad ang masulungan. Si Maria gisulong ni Marjorie, kay ang food package wa bayri, kay ang order na 18k ang presyo, 9,800 ang resto. Oh no! Unya dito sa party ni Maria, naglalisay silang duha. Si Marjorie hapit pa niya yabi sa iskabitsi. Lipay-lipay nahimo noong away, kay ang ilahang sudan wala mabayri tanan. Maungwa niya bayri ang tanan na putahe, kay ang ilang food package dili worth it. Maong pagbantay-bantay mga mangumbirahay, basig human o kaon apil niya mus pabayron. Katong naapay kulang sa ilang mga utang, basig ka muna sad ang masulungan. Day, kundi na to kung balansa mo, mubayad bitaw ko, ayaw lang kong sulunga.